Gibuksan ni adtong Martes, Abril 20 City ang laing malasakit center sa nasod ug anaa kini mahimutang sa Cebu Provincial Hospital sa Carcar City, Habagatang, Subo. Mauna kini ang ika-103rd malasakit center tibuok nasod. Samtang mao kini ang ika-unom nga malasakit center sa Subo. Ug matod ni Senator Bongo, mao kini ang pinakadaghang malasakit center nga naa sa Cebu, sa nasod. Lakip sa unom ang first malasakit center sa nasod nga anaa sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu City, Cebu South Medical Center sa Talisay City, Eversley Child Sanitarium and General Hospital sa Mandaue City, Lapu-Lapu City District Hospital sa Lapu-Lapu City, ug ang St. Anthony Mother and Child Hospital sa Basak, Cebu City. Gitambungan sa atong madasigon nga Senator Christopher Lawrence Goya Bongo ang maong launching. Uban niini si Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, Cebu Governor Gwendolyn Garcia, Deputy Speaker Pablo John P.J. Garcia, Talisay City Mayor Samsam Gulyas, ug ang mga mayor sa Cebu South ug mga opisyal sa hospital ug uban pa. Gitunol ang labing unang financial assistance check gikan sa Office of the President nga 5 million gidawat kini ni Governor Gwen Garcia. Laing one-time 10 million usab ang i-download sa maong provincial hospital gikan sa Medical Assistance to Indigent Patients MAIP program. Sa pagkakaroon, naana sa 23 ang malasakit center sa Visayas, 24 sa Mindanao ug 56 sa Luzon. 56 Luzon, 23 Visayas, 24 Mindanao. Another malasakit center beneficiary atong mapaminaw karong hapon gikan sa Bacolod. Ania ang atuang OPAB staff sa iyang interview kang Elna Saladan. Yung asawa ko, sir, nag-dialysis mga almost 3 years. Okay. Oo, Sa anong sir, hospital? dialysis. Sa anong hospital po ito, ma'am? Sa Corazon Locsin. Yung, Oo. yung husband mo, anong pangalan ng husband mo? Benedicto Robles Saladan, sir. Ilang taon na siya, ma'am? Mga 57. Pero hindi na sa ngayon, sir, na-expire na sa nung last year. Kailan siya na-expire, ma'am? Anong month last year? Ng April 2. Pero nung nung nagda-dialysis pa siya dun sa Corazon na hospital, malasakit na ba yung parang nag-charge ng bill niya? Oo, sir. Talaga. Malaking tulong talaga yung malasakit sa akin, sir. Nagpapasalamat ako talaga, sir, kay President Rodrigo Duterte sa malaking tulong niya talaga sa amin. Kaya yun, totoo, sir. Sige, ma'am. Go lang po, ma'am. Papasalamat talaga ako, sir, kay President. Tapos kahit din kay Bong, talaga, sir, malaking pasasalamat ko sa kanila. Tulong sa akin. Tapos nagpa-pray lang palagi din ako sa kay President, sa kay Bongo na patuloy pa rin yung mga tulong nila. Sana nangangailangan talaga, sir. Malaking tulong sa mga taong bayan. Kaya maraming salamat sa inyo, President Duterte. Kay Bongo talaga, maraming salamat sa mga sa program nyo na napakalaking tulong talaga sa mga mahihirap.